sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang ginulabing hingpit, daygunta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ubulahang adlaw. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaog sa kanimo. Mga igsoon, karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pista ni San Bernabe Apostol. Mao ni siya ay usa sa mga kauban ni San Pablo. Atong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan sama nga ang mga apostol sama ni San Bernabe nagpakamatay para sa pagsangyaw sa kalinaw ni Kristo. Ang ato otang mga leaders labi na sa atong nasod andam untang magantos ug magpakamatay alang sa kalinaw sa atong nasod. Ang ato sang mga benefactors and donors nga unta hatagan sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, nagbuot ka sa pagpinig kang San Bernabe, puno sa pagtuo ug sa Espiritu Santo, alang sa pagkabig sa katawhan, itugot nga ikasangyaw ang Ebanghelyo ni Kristo sa pulong ug sa buhat nga iyang giwali sa dakong kakugi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Gisulti namo kini kay misalig man kami sa Dios piniagi kang Kristo. Wala kami igong katakos sa pag-angkon nga makahimo kami sa maong buluhaton. Ang among katakos nagikan sa Dios, kay siya ang naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bagong kasabutan nga dili balaod nga sinulat kundili iya sa Espiritu. Ang sinulat nga balaod nagpahamtang sa kamatayon, apan ang Espiritu naghatag og kinabuhi. Gikulit ang balaod diha sa mga papan nga bato, ug midanag ang himaya sa Dios sa paghatag niini. Bisan tuod nahanaw ang kasanag diha sa naong ni Moises, sulaw ra kaayo kini nga tungod niini ang katawhan sa Israel wala makatuto kaniya. Kun ang balaod nga nagpahamtang sa kamatayon, gihatag uban sa hilabihang kasulaw, mas masulaw pa ang iya sa Espiritu. Kun ang paghatag sa silog giuban nagkasulaw,
mas masulaw pa ang paghatag sa pagkamatarong. Kung itandi ni ining maong kasulaw, ang kasulaw ni adtong nahanaw na. Kay kun adunay kasulaw ni adtong milungtad lang sa makadiyot, mas masulaw pa kadtong mulungtad sa walay katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ibayaw ang Ginoo nga atong Dios. Og simbaha siya diha sa tumbanan sa iyang tiil, kay balaan man siya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Si Moises ug si Aaron iyang mga pari, ug si Samuel usa kanila nga nagsangpit, sa iyang ngalan nagasangpit sa Ginoo, ug gitubag sila niya. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Gikan sa lindog sa panganod misulti siya kanila. Nakadungog sila sa iyang mga gimbutan ug sa balaod nga iyang gihatag kanila. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. O Ginoong among Dios, gitubag mo sila, usa ka Dios nga pasayloon kanila mao ikaw. Bisan nagabalos ka sa ilang mga daotang buhat. Balaan ang Ginoo nga atong Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ayaw ninyo huna-hunaa nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron paghatag niini sa hustong kahulugan. Timan kini samtang may langit pa ug yuta
bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod dili gayod sayluan hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong labing iwit sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang unang pagbasa naghisgot sa kalainan sa balaod nga sinulat sa tao or sinulat sa bato, sinulat sa papel, o ang balaod nga gisulat sa espiritu. Ang ningon si San Pablo nga si Moises nga nagdala adtong balaod nga sinulat ni nahimong sulaw or suwaw ang iyang naong ning radjet ba ang kabalaan tungod sa iyang pagdala sa balaod nga sinulat nga nagdala man ganito kamatayon matud pang San Pablo. Pero ang sa Espiritu Santo kung boto na hunaon mas suwaw pagyud unta. Pero kung atong pamalandungan nganong makatutok man ta sa tao nga nagsangyaw bahin sa New Testament kaysa tao nga sama atong Moises nga iyang tabunan ng iyang naong tungod kay ang mga tao moingon tabuni imong naong Moises kay suwaw kay tanawon. Pero karon pras nako nagsangyaw ko diri sa may tanaw niyo ni suwaw akong naong. Wa naman gani mo maningog, nangamatay naman gani mo. So, wa masuwaw oy. Unsa man dining kasuwaw nga pasabot ni San Pablo. Ang tinuod nga kasuwaw kanang espirituhanon sad. Ang kalag sa taong makasasala dili makaharong sa kamatuuran sa balaod sa espiritu. Sama anang sa una ingon sila ang tao nga nagsakpan nga nanapaw batuon hangtod mamatay. Mao na katong sinuwat, you shall not commit adultery. So ang buhaton sa mga tao sa una maglikay lang yun nga dili masakpan. Basta di lang yun masakpan, okay na. Pranang ayaw, pangawat. No, ayaw pangawat. Ang mangawat, patyon or putlans kamot. Basta di lang ka masakpan, ayos. Bisan hangtod karon mao man na ang atong balaod, kanang mga balaod nga sinuwat, sama anang balaod sa drugas. O di lang ka masakpan, tago lang yun. Kinahanglan maayo lang yun ang atong pagkadil. Basta di lang masakpan. Nga naman, kay ang balaod manggod, gipatuman sa tao nga limitado ang iyang knowledge, limitado ang iyang presensya. Pero ang Espiritu Santo, kung mauna gani mohimog balaod, ang tanang lugar sa kalibutan iyang makita. Ang tanan nga tinaguan iyang mausisa. So why matago niya? Asa man siya mo condemn nato, dili dihas prisuhan nga kanang rihas, dili kanang pusas or dili ta pusilon.
pero ang iyang tulisokog diretso ang konsensya. Mao bitaw na nga ang bana kon makasa sa iyang asawa, niya ang asawa wa kasakop, igabot niya sa ila, magsige pa siya halok-halok siyang asawa, good evening mami, good evening B, ang mga bibim na sila niya kiss-kiss siya, niya gikan day siya siyang kabit, di kasakop dayon anang asawa. Pero ang bana nga nahibaw nga nagbuhat na siya ana, di na siya mahiluna. Labi nag iyang makita ang iyang asawa kuan kayo, buutan kayo, niya nagtinarong yun, makonsensya siya. Dili siya katutok ba, di siya kaharong sa kamatuoran nga gipresentar diha sa iyang kasing-kasing. The law of the Spirit, the Spirit of truth, the Spirit of love, the Spirit of purity. Di siya kaharong ana. Mas suwaw na siya kay bisag matug siya, nya way katulisok niya, kanunay siyang mag-alindasay kay makonsensya. Ngilingay mong tupad, ing nawa ka makonsensya karon. Pras natugod mga buutan kitag naong, sige kitag simba, ako sige jud kog misa. Kamo sa diha ato mga lektor butang-butang ginag mga brunda diri kay mga buutan kay ignaw nya tinuod gyud kaha nga ang imong hunahuna wa masudli og dautan, wa gyud karoy mga biases, wa roy tao nga inigtan-aw nimo makapanaway dayon ka. Basig naa ang imo rang external sign nga ang imong utok kanimanggong brunda kanang ibutang diri nga brunda nagsimbolo na nga mapaubsanon ka, nya kay mapaubsanon man masinugtanon. Nya tinuod jud kang masinugtanon ka o masinupakon. Oy, ay na lang tanin niyo kusog kay mo supak-supak. Mao na ang Espiritu Santo mo'y nahibaw, ana. Munang niingon si San Pablo, nagsunod mi sa Espiritu Santo. O kay ang Espiritu Santo suwaw man kaayo, o niya gasunod man sila, makatutok naman sila, ang mga apostoles superior kaysa mga tao sa kalibutan. Ang pasabot ani, mas ligon silag baruganan kaysa tao nga nagsunod lang sa balaod nga lumalabay. Kay ang balaod nga gisunod sa mga apostoles, balaod man nga dili matapos. Nindot kaayo nga kita sad magsunod aning maong balaod, samtang tumano nato ang mga balaod dinhis kalibutan. Layo kay tas peligro sama anang balaod sa traffic, ang traffic light. Iniglingi nimo wag tuo, nya stop ka, nya wag tuo, mingaw kayo kay alas 2 kadlawon. Unsa man mulabang ka o mohonong gyud huwaton gid nimong mo green. Pero ikaw ra gyung usa diha, kita kay nimo ang isig kadaplin, ikaw ra gyung usa. Unsa man mulabang o dili. Kung naa kay balaod sa Espiritu Santo, di jud ka mulabang. Ngano man gitahod man nimo ang unsay gitudlo, bisan pagway nagtan-aw, bisan pagway peligro, tumano nimo. Dili lang panahon sa naay magtan-aw or namiligro kang madakpan, kung dili tungod kay niila ka sa balyo sa maong balaod, the spirit of the law nga para gid na sa kayuhan. Usahay mura kag nganlag buang pero imog yung tumanon. Pareha tong driver bus taxi nga nabalita no nga naay attach case nga nahibilin sa iyang sakyanan nya, wa gid niya hilabti, gihatod niya sa estasyonan. Sa dihang gitawag pila toy soda to 300,000 ana. Gihatag ngadto nya, tagaan siya og gamayng pahalipay
wa gid niya dawata kay giplitihan naman kuno siya. Obligasyon niya ang pag-uli unsa may nalimtan sa iyang pasahero. Unsa man tong taxi driver, malangit o maimpierno? Malangit yun to. Ngano man, dili lang tungod kay mahadlok siyang silutan, kung dili nikita siya sa value of honesty, kanabang ayaw hilabti ang dili imo. Muna sa atong tubag sa Salmo, balaan ang Ginoo nga atong Dios. Nganong balaan siya? Kay bisag wa pay mo silot niya, di gyud siya magpakasala. Kay ang sala kontra gina niya. Muna kita sa donta, labi na gid ang atong mga leaders, mo ilagit ta nga ang sala kontra gina nato, og dili ta mubuhat ana, di lang tungod kay nahadlok tang silutan, kung dili tungod kay di gina siya sugo sa Ginoo. Nakita na ta sa Espiritu Santo. Manindog ta. Mga igsoon, isip mga binunyagan, malaumon o mapaubsanon kitang mudangop sa Dios sa pag-ingon, patalinghugi kami Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga sila nga nangulo sa simbahan, magpabilin nga makununayon sa kadasig, ug hatagan sila sa Ginoo, ug igong kusog sa paglahutay, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magtambayayong alang sa kalambuan ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga kabatanunan, makabaton ug kadasig sa pagpangalagad sa simbahan, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga himatyon makasinati sa gugma ug kaluoy sa Dios, ug makabaton silag pagsalig ug paglaom, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Nga ang mga nagtuo kang Kristo nga mihalina, makatagamtam na sa walay katapusang kalipay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Patalinghugi kami Ginoo. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, dawata ang among pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa Diyos, ako karon nagpakatagos sa pakigatubang dala akong kahuyang ugang pagpapubos. Bunga sa yuta, ugi naman sa gamot sa
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, santusa sa imong panalangin kining gihalad nga gasa tungod sa imong hatag magpasiga unta kini kanamo pinaagi sa kalayo sa imong paghigugma kay kini ang nakahimo kang San Bernabe sa pagdala sa kahayag sa ebanghelyo ngadto sa katawhan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausag kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtanyag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nga ni. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among among Santo Papa, ni Jose ang among obispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ngani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo kanasan mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanto namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunualuwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsunay. Kordero sa Dios nga na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ko angay ng palawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shines through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita. Kaming nakadawat sa pasalig sa kinabuhing way katapusan, nangaliw po kanimo Ginoo, nga kining among gihimo aron paghandom kang San Bernabe, nga apostol sa dagway sa sakramento, among madawat sa dayag nga pagsabot. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness. Ug mahitabo rani kung ato yung sundon ang balaod sa Espiritu Santo, dili lang ang balaod nga sinulat sa tao. Atong ihangyo ninyo padayon nga giawha kita sa Espiritu Santo sa pagsuporta sa atong simbahan. So kining atong CTUMM para sa atong mga pagpadayon og tukod og balay, ato gihapon ning suportahan 100 pesos per slot. Unya ang atong YouTube channel, padayunan ninyo pag-support kaning Padre Siano Ubod alang sa atong pagsabwag sa maayong balita, nya makahatag sa tao gamayng income sa atong parokya for charitable work. Unya ang ato sang official nga Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamahan kita karon, mga